Kapin 30 ka mga personal sa Public Safety and Security Office ang gipang tanggal sa trabaho human nagpositibo sa illegal nga droga. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara ang mga gipananggal nga mga personahe, mga job order workers nga sagad na assign sa Civil Security Unit. 37 ka personahe sa Public Safety and Security Office sa Davao City nga pulos mga job order workers ang nagpositibo sa illegal nga droga. Kini ang gikumpirma sa GMA Regional TV1 Mindanao ni Davao City Anti-Drug Abuse Council o CADAC Action Officer Jafar Marhum Salik. Ang mga nagpositibo kadaghanan na assign sa Civil Security Unit nga mao'y gatabang sa pagpatunhay sa kalinaw o kahapsay sa syudad. Gilusad ang random drug test pinaagi sa request ni PSSO Head Angel Sumagaysay. Ang unang hugna gilusad niadtong Mayo 3, samtang ang ikaduhang hugna gipahigayon niadtong May 13 sa Almendras Gym. Ang City Anti-Drug Abuse Council dunay programa alang sa mga nagpositibo sa illegal nga droga. We will enroll them in our drug rehabilitation program, but it's voluntary. So we cannot compel them talaga na they will enroll sa atuang drug rehabilitation program, but they are being monitored na rin because their names are forwarded to the implementing bodies also. Sumala sa CADAC, giangkon sab daw sa mga nagpositibo nga nagagamit sila og illegal nga droga. They are subject to confirmatory test, but meron kasing mga admission din mismo sa mga nag-positive. That's why ang ating mga department heads, it depends on them kung anong yung magiging decision nila doon sa mga nag-positive na personnel. But in our case, as the CADAC, we are just, kumbaga, facilitating their request. Sumala ni Sumagaysay, natanggal na sa trabaho ang mga nagpositibo. Iyaha matud pang girekomenda ang pag-terminate sa ilahang contract of service sa City Mayor's Office pinaagi sa Human Resource Office. Dili daw pwede nga dunay masagol nga nalambigit sa illegal sa ilahang hanay. Ilabi pa nga kabahin sila sa security cluster. Very frustrating. Ang isang sa gina-emphasize na ko din ha, kinang avoidance from illegal activity. Isa na din ha ang using illegal drugs. O giingon na po, inyo gi-violate ang contract nyo with the city government. No choice but to terminate it. Ang PSSO dunay 2,500 ka mga personahe mo nang sa kadaghan ipahigayon ang random drug testing by batch. Kini kabahin sa pagsiguro nga walay mga personahe o di ba ka empleyado sa lokal nga paggamhanan nga nalambigit sa illegal nga droga. Sara. Kay daghang salamat, John D. Esteban.